Department of Health kun DOH ang pagamahan ng probinsya sa Misamis Oriental na ninguha sa hingpit nga pagsagop sa tanang kabatanunan nga giisip nga vulnerable sector kung hisgutan na ang mental health status. Subay niini malampusong napahigayon ang duha ka adlaw nga capacity building course for peer support group oversight committee sa lalawigan sa Misamis Oriental ning Bag-o. Nahimong resource speaker sa duha ka adlaw nga training si Miss Aliana Lagasca ug facilitator sab niini si Dr. Miguel Migo Mantaring nga nagikan sa DOH Health Promotion Bureau. Kini gilangkuban sa mga partisipante nga pulos nagikan sa provincial sector nga mopunting sa nagariyang programa gipatuman sa PHO nga mao ang family planning, mental, adolescents and youth health development kun AYHD, drugs and alcohol, maternal and child health, persons with disability affairs kun PDAW, Youth and Development kun PYDO, Nutrition, Sangguniang Kabataan ug Sanitary Inspection. Lakip sa mitambong sa kalihukan via Zoom ang mga nurses kun Health Education Promotion Officers gikan sa mga lungsod sa Claveria, Villanueva ug Taguluan. Ang Provincial Core Team nga gitawag og peer facilitators sa programa gipanguluhan sa DOH nagtinguha nga maimplementar kini sa hingpit ngadto na sa 15 to 24 years old nga mga target beneficiaries kun mga individual nga anaa sa adolescent age kun asa tinguha nga dili sila madala sa kadaot apan matabangan ug dili mapasagdan. Laumang mag-una ang implementasyon niini sa mga lungsod sa Claveria, Villanueva ug Taguluan kun asa karon palang daan hugot nga pagpangandam ang gihimo. Ang DOH uban ang Provincial Core Team buot nga pailawman ang pagtuki sa mga estado sa mental health ug ang kalampusan niini mo determinar sab sa malambuong probinsya bisan pa man sa mga hagit nga giatubang. Dako ang suporta ni Governor Bambi Imano niini nga programa kay nakita niini nga sa pagmugna og epektibong peer session luwas ug mabatukan gayud ang dili maayo nga panghuna-huna mahitungod na sa paghatag bili sa kinabuhi sama na lang sa kaso sa depresyon nga dili mapugngan nga mabati usahay ug dili malalis nga daghana ang nabiktima ngadto sa paghunos sa kinabuhi. Duyog sa kasaulugan sa mental health awareness matag bulan sa Setyembre, mao ang walay puas nga paningkamot sa kagamhanang probinsya uban ang tiunay nga panerbisyo sa liderato ni Governor Bambi kundi intahas niini nga maprotektahan ang tanan pinaagi sa pagpasundayag sa tinuuray nga gugma. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambert Regian Amor Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.